So karon guys, kakita man tag punuan diri sa madang ato ni sa kaon kay daghan kag hinog murag binlan pud ani sa kabog. Gamitan nato ni kuhit man di kakaw, amo ni gamito nato para makuha ang layo nga bunga di ay no. Og mangutana mo og asa ko na nang head ani, dire ko sa punuan na ng head murag nisugot ra man siya kay daghan daw kay ang bunga. Mas bintaha gyud makapuyo tag bukid no kay kuan libre ra ang prutas atong makuha diri dili ta magpalit. Lisod kayo maghimong kuan niyo maghimong content ani man ani okay ikaw pag sakay ikaw pag mag kamera dito sa taas lisod gyud kayo mangita kwarta. Pero okay ra kay nalingaw man ta ug asa mo malingaw didto mo buhata og unsay inyong gusto. Kay wa may makabuot nimo imuha man ang cellphone imuha man ang Facebook di upload tag video bahalag mo anay nagkadimao. Paghuman ato na lang kwaon siya kay duol na kay na sa ato di nato sa yangon ni kay hapit na gyud na overripe ba. Paghuman ato na siyang kaunon ron taod-taod mao ni siya arabi ka puti sa unod lamia kayo ni. Lamia ni murag gutom naman kayo kaunon na to ni. Kaon gyud dong wala ba kanang hashtag iya og kahibaw man tag iya nga imo nang gipanguha ang bunga.